Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ihanda sa mundo, naghatag sa kalinga, amot kalanuninin, di mananamitan naman. Amahan, sa paghandom sa kamatayon, nagyantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang may mayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayag na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhe. Nagahalad kanimo nining santo sugbuhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay muti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktimakan sang kamatayon, nakapahiyuli ka namong anak kanimo. Itugot ka kami nga gialimahan sa ing lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimo sa kalawas ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, unas tanan uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa mga martir, uban ni Senyor San Jose, ang bana, ug sa tanang mga santos, nga among gisaligan, nga mo tabang kanamo. Pinagi sa ilang makanunayang pangaliya, nga na kanimo. Itugot amahan nga kiningamong sakripisyo nga nakapahiyuli kanamong ana sa atong panaghigalaay, nakapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibok kalibutan. Liguna diha sa paghigugma ang imong simbahan, nga nagapanaw din sa yuta. Ang imong sulugon si Francisco among Papa, si Cosme Damian among Obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patilinggugi amahan ang mga pagampo dining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadayt ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsoon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mahigala nga bibiya ning kalibutan. Nagalawom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya, nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa imong tanang butang, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Through Him, with Him, and in Him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Death and resurrection, our Lord Jesus Christ had proved himself that he is not only a man, he is also God. So by virtue of our baptism, God dwells in us. God is in the presence in the Holy Eucharist. So let us try to be in communion with Jesus in us, united with the Father in the Holy Spirit. Let us now call on the Father as we pray. Amen.
Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Tatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salawag may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami ng malawmon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ang dikarian, ang nahuhugang himaya, ang Lord sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyun ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo masala, kundi na pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw kay Yusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon ng kalinaw ni Kristo sa matag usa. Kalinaw ni Kristo manakan. Behold Jesus, our Lord, our God, and our Savior. Behold Jesus, our Good Shepherd, who empowers us to deal everything that we are fighting for. In justice, peace, and joy in the Holy Spirit. Kinimaw ang kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulaan ang gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako. Gini Kristo, magamping ka nato ang sa kinabuhing dayan.
imong dalan, sundan ko ang imong sugo, buhian ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Kinabuhi mo, laktan ko ang imong dalan, sundan ko ang imong sugo, buhian ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Buhian ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Our Lord Jesus is ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He is victorious over death, sin, Satan, evil. And it is also presumed that through Jesus in the Holy Spirit, one with the Father, will also remain victorious over this pandemic as well. Magampo kita, magagagahom ug tunay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan, sa pagambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot ka makasunod kami kang Kristo ban sa gugma, nga na sa kinabuhi nga walay katapusan, din siya Ginoo, hangtod sa kahangturan. Palihog mangluhod alang sa oratio imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok nining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi sa among kaigsuonan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao, nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurses ug mga medtech nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan, ilabi na ang mga frontliners, police, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag ug kusog. Nangalyupo sab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque,
Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Antonio de Padua, Igampo mo kami. San Judas Tadeo, Igampo mo kami. San Francisco de Sales, Igampo mo kami. Santa Ana, Igampo mo kami. tanang mga santos sa langit, Igampo mo kami. palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang mga musunod nga nahimong kabahin aron magmalampuson kining atong santos nga misa karon ang Butuan Local Government Unit PIO, Nets TV Caraga, Philproducts Cable TV, Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Light and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Daghang salamat. Saka ninyo. Bow your head and ask for God's blessing. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Though we died with Christ, when He died on the cross, we have life because He was risen. And to the life of Christ within us, go in peace and remain victorious even over this pandemic. God bless you as well. Salamat sa Dios. Salamat, salamat, O Panginoon. Ika'y bukas palas sa habang panahon. Tagal na biyaya, walang sambang pagpapala.